si Randy ah. Shout out, mga kapobre, shout out. Wala, dako akong tingog. Guys, Randy Palin ah. Murag naog hindi lagi po. Okay. Mga daw, mga kapobre. Mega shout out Lourdes Balhon. Kahibaw gito, tanaw gito na to. Sana ko dalhin, mudato na ko. Nagulat ko ani niya kay wa ba ko kabantay nga naani sa dito. Sundo ko. Wa ko kabantay oy nga naa siya. Mare Randy kay dato man ginamay car. Kariton, hello. Chris Lourdes at mga kapobre diha. Shout out Florentina, Julieta, Valera. Viral na ko ani. Sao pag viral wala pumunta nag-viral ani. Dato na ko, kulang lang kwarta. Wala lagi kwarta lang sa pobre man ta. Panganak man ta ni pobre. Amo Randy aro. Randy Palin ba? May pares ni si Randy. Atay. May panis Randy kay sakyanan kami ani wala. Soda madam. Asa man ta diri. Asam ta mo agi uy na mo koy bag uy. Agoy. Kaya pasakyo si madam kay Dara. Kapoy. Atay Sulod gini na madam, Randy. naman ay mohang i-order nga sa sasakyan. May panis Randy kay sakyanan kami ani wala. Saom kinabuhi oy. Okay ra sa to imong asawa sir Randy. Okay ra to. Otoy ko. Bosin mo kuon to siya pa mag Otoy problema. Uy, nahulog mo. dako adyo dining Dubai. Ang buti paita aning bago pa tana. Kurtag kabuhi storil ba? Butang ng seatbelt si mong liog sis basig. Isti wala mo gunis bukid good. Yata ting. Itaod na, hikot na si mong liog. Wala. Wala ba na sa Pilipinas ang wala ba na sa mua ang sakyanan. Bicycle ra naa dito. Perting lubatas akong cellphone. So isoroy sana ako si madam ha. Uy, karon pa tayo may nakita ni. Magduha na kato iso wa ta ko kita no. Duhan na. Kay nagkita man niya sa YouTube is Duhan na katoy kinta, mapakita. di magug ka magkuan good live. Pag live ba para na magpalipad. Mag-live ko kung sige kag palupad. Palupad flat. Palupad yung ano. Di ko sa kubaw good mo palupad good. Dali ra palupad na ikuan diyan ay Western Union duha may palupad dito. Pisto ay. Na Shout out mga amigo, mga higala at nandito si kuan na Randy mao ni si Randy Palin. si Bawal lagi kuha ng mas, di mi magkuan kay Di pwede kuha ng mas. bawal man kay ang rules ba dito guys po sa Abu Dhabi kay lisod sa kayo. Na ni ana lagi tong babae na kung ang ako daw card kinahanglan daw yellow akong paliton. Yellow. Yellow nga card kay dakpon daw ko ako ka na maka-penalty kuno kung di mag-yellow. O sa yellow. Sa Card ba kanang card silver man no nasa kuno yellow. card sa metro? Asa may? Metro. Sa metro. Wala di kay null card or Wala ko di ba silver man to? pwede yellow kung dito ka mo lingkod sa yellow car sa yellow. O, Asa ano? di ka nahilingkod sa yellow? Wala ko kalibutan ng kaasa ko ako Takpon nilingkod. jud ka kung nasa yellow ka yung lingkod, sa silver to imuhang card. Di na pwede. Basta nilingkod mo ko bisag asa. Sige lingkod. Basig mali. Wala mo tayo kalibutan kung saan di pulmiro pa man akong kuhan ko. Sige lingkod ang lingkod nga. Tanawa tong base nasa yellow ano ka. Yellow Napulbaan card. ba po ko yung kupatay kang batang na i-checking na sauna. Takpo jud ka pulisan na kay patakara kag lingkod. Tinuod yun na. Ihaya kinabuhi Randy. Ayahay ba taon? Wala man tayo kwarta. Ayahay na kwarta. Unsa di tawag na di wa posible sa koy kwarta eh.
Wa lagi, ngaol lang tog shawarma ni. Ya, Chay. wala man ko'y problema. Uy, mangaon uy, wala problema. O kaya gawas ko sa mall, basig mag tudlo kag kuan. Hamburger. Bayan na sa gawas ta mo tudlo ka nag kuan na lang. Magkulbaan mapunta ni si Randy uy. May mo gawas ta sa mall, sig mamunit ka hinuog kuan diha. Mahalon. Binuang. Carrefour man din diri day. Wala na ako butay pahumutong sasakyan sir, sis kay basig giatay pisete pareho nga pahumutan man. allergy kas pahumot ba? Agoy. Okay ra na ay wala problema. May dunya ta si Randy. Pagtiyagaan mo nga yung amoy ng ibang lahi. Pareho. Arang-arang mas daw ang amoy sa ibang lahi. Stop be nagsakay man gani ko sa train gani katong akong katupad nga nanimaho man gani to. Paita ni tagsarata mo arig Dubai, lisod ka ibo nga namurtag na ignorante. Dugay ko ako kaarigot. Sure sa panagsa. Sa pagsuroy nga trabaho mita mo tag kwarta. Pangita mo doon naman ng kwarta, huwag pangita. Agoy. Lisod si Randy way tay trabaho lisod ako gani. Dagan ko gibuhi sa Pilipinas sobra. Ay mong mga anak na may mga trabaho sumangkay. Dala may kanya-kanya mo po na sila. Nanay asawa na si Grace, may asawa. Dalaga man na pero lahi begid si Randy lahi ba di ta kadiman lahi begid ng anak. Kasi nagdemand man kag 100,000 pinagmayar gud. Binuang gini. Hindi ka hatagan diyan. Si Lourdes tanawa ra gud siya si Lourdes. Shout out sis Lourdes sa mga kapobre diya, shout out sa Shout out sa dinha kay kanang naa na sila nanaw man na sila gid. Live ba na? Dili oy. I-upload ko na unya taod. Panawag live. Na ako celebrity akong Celebrity. akong servisan. Pistot pa celebrity eh. Uning organic peace around the world. Dugay bitaw no, dugay na kay last year wa jud ko karig Dubai. Namuti na lang bungot. Mo jud 2 years ago no na oh. So kada COVID antud karon. lisod mo na buhay. May nakasurvive sa kasiran din no, wala trabaho. May na lang arang-arang ako asawa na trabaho pero igo-igo yun, kamang-kamang lagi. Lugaw laging kinaon sa almusal pero shocking naman ay unod. Tuo bi ka no lugaw binuang hinaya. Lagi sis mura na kog naog dato pero pordoy gyud taon ko. Bitaw lisod bitaw kay kinabuhi karon grabe kung di ka maning kamot wala. Nay sasakyan nangayo pa kay panggasolina sa akong asawa. So lag ka wala kay kwarta. Okay ra na. Ita po na si Randy. So Liz mo tuo ka na niya nanabi si sakyanan. Tuo ka na nga way kwarta. may sasakyan na walay kwarta. May ganito yung wala kay sasakyan na hay kwarta. Ang buti nag-video ba ini siya ganihaw ako kabantay unsa tong video. Nangutana ba ko atong lalaki nga. Kung saan ako paggawas asa ko gawas dapit nangutana ko niyo ko kabog asa ko gawas. Hello guys. We're here in Dera City Center. Shout out kay Darin. Ipistit. Alsis Alona here. Di na mo tanaw diha oy. Kay wala ko nagsuporta to. We're going somewhere out there. Kung mo tanaw to makakita to pero wala naman di naman ko nagsupport kita tungod. Ano man. Wala ko eh. Kapoy sige support niya. Bulag na mo? Kuan mong giyate. Wala oy duwa po buhi ato relasyon oy pistot ba ato. Pagkahuman mo hikap-hikapon. Gibasura na dayon. Mga guys, mga kapobre, dili nila may kutob ni si Randy. Pagkahuman mo kumut-kumuton ng yahang. Kumut sa Alwada Mall, gilabay na. Again.
Diri lami kutob kay kanang taas ng video yun niya. 9 minutes naman ni siya. Unya na pod. Oh, mag-video mo yun dito sa kuwan ngadto. Ligo si Madam sa kuan. Igyatay di ko maligo ito si Randy. Stop ba? Larga na ta. Babay na mga guys, mga kapobre. Sis Lourdes, kay ba ko sis Lourdes mo tan-aw dito diri. Uy, siya. Mao ni si Randy Palin, i-subscribe niyo si Randy Palin ba? Subscribe kayo sa akin Channel ni sa Randy aking channel Palin. pag pumunta kayo ng Dubai, libre sakay. Pero inyo gasolina. Bye na oy, bye. Pagbabay na di Randy oy. Bye bye. Bitaw si Randy no,